mo ang toothpaste and toothbrush organizer. Amo na ipilit dira. Make sure na flat ang inyong pilitan na din, wala dili siya rough. So muna siya, tapos toothbrush. Ako lagi pambitan yung muna. Yes, na. So masulod ani, makabuok toothbrush. Then dili ang toothpaste. Dayon, ang pagtaod sa toothpaste tingon ani oh. So example, ang inyong toothpaste ginamitan na, bago pa nyo lagi taod. Ang inyong buhaton ana, inyo na nang squeeze na dira na. Paubos ana. Okay. Yes. Dayon. Dayon, kung na da, inyo din itang tahon diri. Tahon na ninyo. Tang. Pero mo din na. Oo na ba? Idul ba idul? Nipit kayo. Na. Ang tahon ninyo na. Pag magtang-tang, inyo din ipatong dira na. Hawiri, hawiri. Bukas na. Inyong buhaton muna, kaning na diri sa ilalom, inyo nang pisliton para di buhagas ang toothpaste. Dayon inyong iduso og ayo, paduol. Duso din ang ayo dira. So naduso na siya. So na siya ha. Dayon, pasaka. Push ninyo pasaka. Na. Dayon inyo ning i-push diri. Pag nanay mo gawas sa toothpaste, pwede na siya gamiton. Oh, naniniagas. Na. Hugawan kayo mi. Dayon, pag gumana na og taod, paitan walay mo agas, inyo nang yapon, inyo nang itarungon dira, tarungon na niyo dira. Ang katuring kani siya taklob sa toothpaste, inyo nang tangtangon na balik katura gyud siya yang agianan gyud sa toothpaste mo naa. Kani siya man yung tangtangon kani na itaklob. Ana, inyo ning tangtangon na. Dayon na siya. Dayon, pag walay mo agas pag inyo nang i-push, inyo i-ana og straight way. Tawa. Ah, inyo na siya uy, dapat toothbrush ginamit. Kuha na niya, kanagdaan. Gitistigan na raw. Yan na siya, anak. Kung kulang pa sa inyo, anak pag yun. Dumagan ninyo na, kasi malaghan. Anak. Kung wala yung agas, ananaon na ninyo, para na yung agas eh. Hangin, sige, ang hangin mo may sulod, anak. Dati nyo lang takluban. So, muna na siya. Mag-ana rin mo. Diba? Gamitan na na. So, muna na siya tanan.